Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Ang ika-kauhaan og tulo ka adlaw. Mahigugmaon sa kahimtang nga kabus. Sumala ni San Francisco de Sales. Sa pagkatinuod, ako walay duda nga ang mga anghel nagdaig ug nagsimba nga nagpunsisok sa pag-adto sa yanong payagtrabahuanan aron pagdaig sa pagkamapaubsanon kaniya nga nagbantay sa mahal ug balaang bata ug nanginabuhi isip usa ka panday aron adunay ikabuhi sa anak ug inahan kinsa gibilin kaniya sa pag-atiman. Si San Jose walay pagpakaron ingnon sa mga mata sa kalibutan. Wala siya ay mga pangandoy nga kalibutanon o pangandoy nga daygon sa tao. Sulod sa gatusan ka mga katuigan, gikatingad-an kung unsa kaha ang panalapi sa balaang pamilya o unsa kaha ang ilang kahimtang sa pagpuyo. Aron sa pagtubag niining nga pangutana, dili na mistil pa natong subayon lapas sa bag-ong tipan. Ang balaang pamilya, kabus, timawa, pobre kaayo. Si San Jose, ubos kaayo sa mata sa kalibutan, ug bisan gani ang tulo ka hari o tulo ka mga alamon, wala gani mutagad kaniya sa ilang pagsulod sa pasungan nga gipuy-an nila ni Maria ug sa bag-ong natawo kang batang si Jesus. Mateo 2:11. Sa pagpangadto nila sa templo sa Jerusalem, aron sa pagtambong sa ritual sa pagpanghinlo sa bag-o nga nahimong inahan, si San Jose wala gani igo nga salapi nga sa pagpalit sa karnero aron himuong sinunog nga halad. Ang karnero mahal ra kaayo para kaniya. Ang maabot lamang ni San Jose mao ang halad sa mga pobre. Ug mao kini ang duha ka mga tukmo o duha ka mga kuyabog nga salampati. Ang balaang pamilya nabuhi lamang sa hulog sa langit. Kung wala pa unta mahatagan ang batang Jesus ug mga gasa nga bulawan, insenso ug mira sa mga maalamon didto sa Bethlehem, wala untay sarang ikapalit si San Jose ug pagkaon ug sa mga uban pang kinahanglanon sa pagbiyahe sa balaang pamilya ngadto sa Ehipto. Ang mga gasa sa mga maalamon mao ang pamaagi sa Dios aron sa pag-atiman sa mga panginahanglanon sa balaang pamilya. Human sa paglabay sa pipila ka tuig, sa ilang pagbalik sa Nazaret gikan sa Ehipto, ang balaang pamilya nagpuyo sa Nazaret, sulod sa hapit 30 ka tuig, sa balay nga yano ug gamay lamang. Bulahan ang kabus sa espiritu. Kay kanila naman ang gingharian sa langit. Mateo 5, versikulo 3. Wala ba kini nimo ikatingala kung unsay buot ipasabot niini? Niingon ba si Jesus nga ang pagkakabos maanindot? Dili kana mao ang iyang gipasabot. Ang iyang giingon nga sila nga wala maulipon sa mga butang sa kalibutan, dili nalayo sa gingharian sa langit. Kung ang tao dili hiniktan sa mga butang kalibutanon, ang pagkakabos di ay usa ka birtud o hiyas. Ang tao nga dili hiniktan sa butang material, bulahan gayod sa espiritu, ug dato sa mga mata sa Dios. Mao kini kung nganong si San Jose gipanganlan ug mahigugmaon sa kahimtang nga kabus. Si San Jose mutudlo kanimo kun unsaon
nga malingkawas ka sa mga butang kalibutanon o material ug magmasaligon sa hatag sa langit. Dili gayud ikaw makabaton og matuod nga kalipay sa mga butang material. Sila nga nagagad-agad sa ilang relasyon sa Dios nga kung anaa lamang kanila ang mga butang kalibutanon, padulong lamang sa pagkamasulubon. Ang Ginoo ang naghatag o ang Ginoo usab ang mokuha. Bulahan ang pangalan sa Ginoo. Job 1, versikulo 21. Matod pa ni San Bonaventure, ang kahilom ni San Jose nagpamatuod lamang sa iyang pagkadalaygon o pagkakabos sa Espiritu. Ang tanan, buot nga mo pasigarbo sa ilang mga kalampusan ug buot usab nila nga ilhon sa katawhan ng ilang mga nabuhat. Apan si San Jose, wala na mo tinguha nga musaksi pa sa bunga sa iyang pagpaningkamot ug sa iyang mga pag-antos. Misalig siya nga ang Dios da ang muhatag og maayong kapuslanan sa mga nahimo niya sulod sa mga katuigan nga siya nagatiman og nangalagad nila ni Jesus ug Maria. Ug tuod man, gihimo sa Dios, labaw pa kayo sa mahunahunaan ni San Jose. Kabus man siya dinhi sa kalibutan, apon adunahan didto sa gingharian sa langit. Siya, si San Jose, nagpuyo nga kontento sa iyang pagkakabus. Mga igsuon, matag usa ka nato, adunay iyahang kaugalingong papel nga maingon nato maoy tuyo sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Anaa na kanato ang pagkaplag niini kung unsa may katuyuan sa Dios nga kita anaa dinhi sa kalibutan. Dili man ta mahimong karpintero tanan. Dili usab pwede nga kitang tanan mahimong asyendero kinsa may mga trabahante nato. Busa igsoon, kada usa ka nato aduna nay papel dinhi sa kalibutan. Ug anaa na kanato ang pagkaplag kung unsa may kabubuton sa Dios alang kanato. Ug kung kana makaplagan nimo, buhata kana. Sa kang San Jose, ang iyang nasabtan o ang iyang nasayran, sa dihang nakigistorya kaniya ang anghel sa iyang damgo. Ang iyang papel sa kalibutan mao ang pagbantay o pagbuhi sa balaang bata o kang Maria. Busay igsoon, atong pangitaon kung unsa may kabubuton sa Dios alang kanato. Ug diha buhata kana nga kontento kana. Ug diha magmalipayon ka ubos sa kakabus sa Espiritu. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous,
Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and Prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.